Alam mo na. 2 pesos. Dili, pwede na. Sa tawag, turbuha. Mana ni? Lo. Ay, bay, kau ini bay? Ha? Aswildo turun? Pak. Tawar timing no? Swildo ina turun bay. Unsa may tirada swildo ron? Ay na Gcash? Automatic Gcash na ron? Gratis. Kay kayo kay dito mahagaw agad adto pa dito sa tong bisina. Sina ana kuan-kuan dia, dagang istorya dia. Ang kabudugay dugay pa ka. Tawagan ako ni amigo na ako, buwi. Si Pulos ni kwarta na to, di na to ni inom ron. Oh, ilo doy. Ano doy? Abanti mo diri ron bay. Diri sa manggahan og sa lubihan. Kay magbugok ta ron. Sabado na isbiyaro no. Kabuing nang sa day ka. Bugok ta ron. Ha? Yati ipalong na. Padong na to ba kay ipalong naman. Power jud yung matabay basta inom jud ba kay automatic jud so. Pabuton na ako to diri. Oo na gid siguro ni Doy. Oh, na kay pihan man. Oo na gid Doy. Asa ka buwa og plaster. Naa na gid lagi oh. Grabe, mata automatic kay bay. Dai mo diri. Kurang lagi oh. Gante. Pin. Tada. Tuloy ta. Biya sa mga ama bay automatic kayo bay. Tayo na mo automatic ni. Siya taron, sweldo ko ba? Sumay tirada sa totoo. Tuba na pod. So na ning Sige na nagtuba tanduay na po siguro tay. Mura gilain ako sa tuba ba. Tipay ba? Tipay. Kamo akong agdon ron. Itam ri agdon niya bay. Gwapo ni readers niya kay pabugna na po stian ba. Tama bitaw Doy ki street at agtuba oy. Wapo gid doors ron. Tuan bay readers ta. Ikaw ay makadesisyonan kay mo mang kwarta gamit na to. Bitaw pid kay ikaw may mo libre sa mo alain bug gamay mo desisyon. Indoors ta buhay nga. Kadakhan ako kwarta diri sweldo mo guna ko ron. Ay bantog ra po na. Kanawara ko ninyo akong sweldo. Kamo ni balag judge ana kung pila na. Ay dako biday. Ibay. Pila ka thousand? 22k in 2k ra mo sweldo. Kabalo na ko anak. Nya, balik na ta. So may dugayan na to ani nga perti na mga wawa. Balik dito ko. Nya ang gulo sa taod bay. Ha? Ano man? Perti na wawa mo pa jud padugi-dugayon ni. Ha man ka? Sundo ko kung manghod jud. Ateneo National High School. Layo pa biya to ba. Si, magdali ah. Magulat ko mo. Nya adto na ko. Nawir kiring ka? Suman. Gusto na ruto no. Indagan mo. Kay no, nagkanan sa. Ito nga sa gida ba? Tira, dumutaat eh. Balik na ko dayon. Sikan sa rin. Makabalik na ko. Na ko. Oh, sige Doy. Nay lang. Abuto na yung sa diri bay. Hindi, pero malhin siguro dapat di. Wala pikim yung sit up diri ba? May magkakay nakaduyan ka. Hindi ang dapat din do. Hindi ko yapon pero laay kayo eh. Matay mo ra taguya ba na? Tawag nga mo sa lapit day. Ito sa tiris ba? Daw balay. Ha, dito yung sa abuton ta. Ta. Para makalingkod sad ka. Plastar gyud pwede kay diri bay no? Dire kay. Eh bangko, de la misa. Yan eh. Tagay na kain Diri din mo. diri na to Jundoy. Dire ay dali ra kay to sa kuwara man to sa Ateneo Katipunan University. Ay, tumas National High School, ito? National High School eh no. May sundoy ba yun? Ah, na bites na. Abuton na to. Dali, kaya masugod na dali. Langaya po ng bataan niya eh. Ah, grabe. Uhaw na di kayo. Nya, sugot ta. May misa oh. Wow na kayo eh, ganihara may gulat si mga dili. Bay no? Oh, gay naray. Tot. Ho dragi kan ba bel tiniyo. Na, sugod na. Di ka na. Para doon tayo Dili dili. ka. Ya, misa oh. Ay, Balik sa ta. Dito alit na. Patay. Naa, pagit si Pintoy. Tunggol man akong skalibo. Impas ba ni ron?
Lakaw to kadali ba ya? Balik ra. Balik ko na yun. Alam ko tuon kadali. Nga ato siya tanay. Bili ni migas dire sa klase ng lakaw-lakaw. Gani. Yan lang pagbalik ako. Basta akong tukod sa inyo ba? Huwag na yung mangita sa kuha. Ay lang mong saba. Eh. Ha? Ay lang Ay mong ka saba. balik ba? Balik ligo. Basta ay lang mong saba. Ako ni balas niyo. Sige, may masaba. Tagata mo kaso niya. Pagbalik Balik na ako. ako din. Oh. Balik na yun. Ayun lang bata mo. Tagapa sa bukas. Basta ay lang din mong saba ha. Oh. Sige, pawat na nila. Sige, Balik balik mo sa, na. bisag mama ni mo, di mo masaba. Oh, bisag kinsa mangita sa kuha mong saba ha. Oh. Sige, bye. Sige, balik ko tayo. Sige, sige. Unsa kay kuan tong PG no, murag nagdali man. Dire no. Pero di lang ta butugan, ug na mo tana. Gani kay nagtugon buto sa ba nga. Sige mo saba, gaan to niya kwarta pod. Pats kayo. Kasi surprise lang tong PG ba ingay. Dalan tong sa pagbalik ato. Sige sa case reader sila to ba? Basin na dili lagi pud tuba lagi. Brad, Oy, boss, may hapon. Mga Sa hapon ato. boss. pwede ko mga tanas niya, Brad. Pwede. Unsa man? Dapit ang balay ni PJ nga kaas. PG nga kaas. Katod mi, pero di mi musaba ningon mo gud sa. Eh, namang gusto yung pang kwa. Hiram sa suka kwarta niya. Tod karon pa niya ni bayaran. Hindi ko yun ni mo day. Pag negosyo dre ba? Eh, mingaw kayong vulcanizing ron bay. Di kita ba? Naon to ko ng mangingo sa mga gamay ba? Saan mo din na day? Dito mga Ayun ako istorya na. Ilang pagka kwarta. silip na mo na ano. Sige, kuan ba? Balik ko kuan bay. Kas ba? Mingaw kung kayong kuan rin, bulkit ba? Panikamot ba eh, si pangutang kay puhunan eh. Di nga mo kakabalik ko din yan eh. Ilang mo din mo gusto? Sige nga, iskalibo lang muna. Nagkwarta lagi mo eh. Salamat na niya kay kuan. Basta Nuod kabalo. kang amigo ba? Pagkabalo na kasi mong mag-obligasyon ha. Bayaran lagi na ko nilagi mga sunod. Dalawa na, sudman na ana. Hindi biya lalim po mangita kwarta ba? Lagi, dali mo eh. Sige, salamat kayo ni Tuya. Bayaran na ako ni sunod. Ayo. Sige, sige. Salamat kayo. Nasa utang sa mga boss. Kalibor agad pero ako na na eh. Kabalo mo gahas ya. Ito din lang balay, pero di gyud butugan na siya. Oh, anak mo dyan, di mi masaba. Piki kayo eh. Sige. Salamat ha. Ano na balik pangita daw? Boss. Sige. Kwarta, katapatan niya ni Naron ba? Gaan ako di sila kwarta. Hey boss, balik man lagi boss. Sige, boss. Dili sa ingon sa Panginamog ha. Kung okay lang sa inyo ha. Tagaan tatamog kwarta. Tugan ni lang ko ninyo gasa siya. Kawaton mo kayo niyan eh. Okay ras ko ha. Basta tugan las ko ha. Ang asa siya. Iskalibo bay. Di. Eh sagod eh. Boss, sabot sa mi kadali, boss sabot. Sige. Dala kayo, boss. Uton ta mo. Tay di. Ito di ba, kwartan to di ba? Matay ka to ka PG mo robot. Tay klaro bay. Iskalibo bay. Gani labok to kay PJ kay imo na magunya. Sama ka na namay kwarta jud. Ano na to? Tugon na to siya. Pwede. Gi. Kay ko ano to sa klibo pa 55 pa kita pang chat totoo ja ba. Tato bay. Ganit lang ko tinglo ba. Saman. Tara. Ay, boss. Oh. Ano na lang sa kalibo boss? Tugan na naman sa PG boss. Surbol lang yung desisyon niyo. Oh, sige na boss. Tugan na mo. Kalibo boss. Kwarta na po na ba? Tugan ko na sa klibo ba. Oh. Tugan sa gasa man dapat siya. Kaya, taga ng kasdaan. Uy, klaro Sige. na kuhanan na. Ligan na mo ha. Man sa dapat eh. Diya, boss, ka nang pawala ka, boss. Napatuo. Subida gamay. Diya, nasa diya, boss. Tago sa diya, boss. Tama na boss, yang ginga. Mana na ko yung tagsa-tagsa ng mga naong ha. Oh, tumatik, Tama. boss. Di may makawala kay boss. Kay, ini, kwarta naman ni boss. Pang chat mo ba labi. Dungagan ako na. Kami kay readers. Dungagan ako na. Dungagan ako na. boss. Kana Tata, kanatanan, boss. Alam kay readers ba labi kay bugok pod kiskit. Di ako, di man sa ingon pa nilang budang kwarta pero lain mo gunang nay mangutang niya dili bayaran bitaw. Lagi, Tama po, tama po na boss. Nya, henay ko. Sige, boss. Sige, boss. Ya, boss. Salamat kayo. At imo sa boss. Sige, Basta, mauna to, boss. Salamat. Sige boss. Iklamis kwarta. One, two, doy. Ya. Sura. Mahal na to, speedy to. Sakpan siya. Tukas man eh. Ganit. Kwarta naman eh. Ari pang readers. Edo. Tapos, tuma. Starting niya. Isla. Tara. Ya, saman. Pasita. Tara. Dire to eh. Paboto na tong nangutana sa to ah. Sige. Kasi bitaw ni. Gani. Toko pagang buhanga ka. Ikaw dia. Pakai toko na bawa na. Silip gay. Karte silipa eh. Nya, ang tong obligasyon dia, unsa man na? Tama gitu eh. So, Hindi ka nang- pila naman ang madunggan ako ng istorya eh. Minus king pamulkit lagi to eh. Kita ka tayo mulkit to minus kayo. Nya, unsa man na permanente na mo na ingana nas ko. Sunod adlaw na lang. Di man na pwede na ba eh. Sunod adlaw na pagbalik. Ani, oy.
Lagi, wala diri katag si mo ba? Nga diri oh, kuhaan naman ni. Alam mo na, 2 pesos. dili, pwede na. Ay, atiya, sama ba eh? Mubayad, mag-utang sunod ba eh? Wala lang yung kwarta ron. Sunod na ha, di na pwede has ko. Asa eh, Wa sa mga ama, oy, kitugan, siguro nila ba? Kana ako diri. Ang tayo ng mata ato ron. Wala, mamoy klaro ba eh? Kitugan, man yung anak ako dito itago ba eh? Nasumbagan man ako. Nay, pag di may mutogan niya, tagaan may kwarta, kastukas, yung mga utang man. Gago kwarta. Tagaan mi. Basta ka sa tuya, mo utang. Yan eh. Kalami, ano, kwarta na, palit na mo ni graduation. Kala mo dali, di na tayo mo librehon o ganang inom mo eh. Kitugan, man ko ninyo. Bahala, di ka mang libre, palit din na mo ni. Sa at meron.